dia sa social media, no? Nakakita kag ako na dong other videos ana, pero na video karon ato ipakita bay. Kining disclaimer lang ha. Kining nga video suicidal. Now, with all due respect, no? Pasubo ngadto sa hingtungdan. Pero dili na mo atong point may gala, no? Di na mo ato ang puntos pagpakita niining nasangpit nga video. Ang ato may galang punto dinhi is tama ba? Mga katropa sa inyong panglantaw, no, nga ang driver, no, nga wa in town mga higalay kalambigitan. Pero makasuhan siya may gala og reckless imprudence resulting to homicide. Paita bay. Bullseye! Bullseye! Si Jonah Nidia watching from Santa Rosa, Laguna. Asa makadapit na Santa Rosa, Jonah. Layuan na ba datong gipangabtan nato mga programa mga higalan. Abot naman Santa Rosa. Good morning. Eric Concepcion, good morning. Nakatilaw na ka Eric og kuan, Santon Gold Coffee Mix. O wa pagkakatilaw at bisitahan ng mga butika dia sa inyong lugar. Pangutana niya namoy Santon Gold Coffee Mix. Sumpay coffee mix ha. Kay basig hatagan ka atong capsule, okay lang gyapon pero kape mong toyo, sumpayan nimo coffee mix. Santon Gold Coffee. Alas 7:52 na may gala. Ato sa ning tanawon be. Kini mga igala kuan video. Ya sa mo okay ang salamat di ay sa Malaysia mo ra gyapon no. Terima kasih. Di basta-basta ni. Sir Alvin, basi gusto ka pohon ha, makauli kag Pilipinas pa dala ka og murag wa man goy mapalit dia nga kuan, pero pwede kay ka mo order Shopee ana. Mabot bang Shopee dia? Shopee Pilipinas ana. Order ka kuan kini tawagan ni Santon Gold Coffee Mix na ana sa mapalit po na online. Barangay Kaingin po, sir. Sa Barangay Kaingin si Jonah Nidia, no, from Santa Rosa, Laguna. Good morning. Good morning! And salamat sa inyo pagkikinig. Well, ato ning sawan nga video mga igala. Aliw ko dong be. XFM Katropa! Sa ngayon, under custody pa rin po natin yung driver nung sasakyan na nakasagasa nung nagkataong mahulog or tumalon po yung estudyante doon sa LRT, and inaayos po yung mga documents para ma-inquest po siya. Anong kaso, ma'am? Ipapile po natin yung reckless imprudence resulting in homicide. Sa ngayon, under custody pa rin po natin yung driver nung sasakyan na nakasagasa nung nagkataong mahulog or tumalon po yung estudyante doon sa LRT, and inaayos po yung mga documents para ma-inquest po siya. Alright. Anong Kina kaso, dong? ma'am? Reckless imprudence resulting to homicide. Kita ka ni dong, di ba dong viral ni? Kita ka ni sa kuan? Muna lang video. Ha? Muna siya. Tunang estudyante nga milukso mga higala sa LRT. Disclaimer lang kay medyo suicidal na may higala nga kuan ha. Pero dili na may focus na ko. Ako sa ning timbayaon si pag-greet ko sir, happy birthday to my hubby Sakarias Muran Nidia. Happy birthday! Oy, happy birthday nimo diha Sakarias. Happy birthday! Si Jonah, taga Mindanao dani siya, taga Lanao del Norte. May buntag diha. Happy birthday! And happy birthday sa imong bana. Ano ba yan sa Tagalog? Asawa pa rin eh. Sa Tagalog walang bana eh. Lahat asawa. Tama ba yun? Sa Tagalog walang bana. Puro asawa yan. Mag-asawa. Ang asawa mo. Nasaan? Asawa tanan. Ito, happy birthday sa imong Banabels diya. Happy birthday! Ma'am Nancy Camilo. Good morning, Bullseye. Good morning, ma'am. Good morning! Triple R, Sir Arnel, burit man na si Rimulya. Kang burita. Sige, balikan taning video mga igala. Gani, viral kayo ni mga igsoon. Gumikan kay kining estudyante ni ambak gikan mga igala sa LRT. Okay, period. Natunong bay nga kini si kotse nag-drive ilalo may igala sa LRT kay kasada magyapon ning ilaw man eh. No? Drive siya sa ilaw mga igsoon. No? Natunong yun in taon nga dito sa isang atubangan mga higala na pag-ambak siya katong kining estudyante. Karon kay siya may gipriso. Ang driver may gipriso bay. Ngano man,
no? Nabanggaan man daw niya, and then, namatay. Mamatay man gyapon to bay kay nilukso man sa LRT. Unya karon, unsa to ingos police dong kaning investigator? Kuan na karon ang gihold na nila ang driver, and then giplastar na nila mga dokumento para ma-inquest na in town siya para niya mapasakahan nagkaso. Unsa may sa ni driver? Unsa may iya mga igalang krimen, unsa may iyang atubangon sa balaod nato? Reckless imprudence resulting to homicide. Kanang ingana nga kaso bay, pwede ba na may mga naminaw siguro mga abogado o mga congressman? Tabangi daw ninyo na og kuan bi? Tabangi ninyo na og reforma ng balaura mga igala. Kay dili man tanan panahon sa last driver. No? Pwede ba nga igala nga reckless katangaan po sa mga naasdalan? Mo na mga igala nga maangin ang driver? Pwede ba na? Murabag, always na lang pabor. Dito mga higalas maligsan. Ngayon taon mga higala, sa makadagang higayon, kisa may mutuyog ligis og tao bay. Gawas og kontra yung kay mo tingali, pero why mo tuyog ligis og tao. Pero kani nga sitwasyon, una ta may gala mo palawig sa unahan. Kini nga sitwasyon, tanaw ninyo. Makita ninyo mga katropa mo. Mo tong gi-describe nako. Wala in tao ay kalambigitan may galang driver diri. No? Pero unsay mahitabo, siya mapriso. Yan naman. Iya mang nalingsan. Unas tanan wa siya kay bawong naday mo ambak. No, wa yun siya kalambigitan wala tanan. Niagi lang ka naaman din nilukso, then nakuratan ka nabulaga ka. Ang ending may gala priso ka. Unsa man na, no? Unsa man na mga igala nga kuan? Ha? Diha ba na dapit dong? O mo na nang gitapukan. Nay nag-viral ni. No, nag-viral ni mga igala unya. Muni nga kotse oh. Oh, tanan niya mga igala nga kuan. Papilis. O mo na nang gitabunan mga katropa. Og kamoy kabanay aning, well, with all due respect, patay man in tao ni mga igala. Og kamoy kabanay aning mga igsoon. Pakasadaw ninyo tong driver. Sige kuno be. Pakasadaw ninyo ng driver nga wa jud in tao kalabot-labot mga igala. Igo ra natunong ninyo ni agi ni lukso ng inyong kabanay diya. And then natunong dito sa hood. Siyempre naligid, di maligsan. Kay may gala ng nagdagan ko na. Agi na pag mo break ka, anak, di ko na diretso mo hunong, diretso mapakong ng mga tao diya. Di ba? Mabagnos pag yun na ba eh. Oh. Say, og ikaw be, kabanay ka aning babae mga igala, o sa may tanaw ni mo ano itong balaod karon. Sala lang gyapon ni driver ka na oh, makita man as video ba eh. Warning lang ha, medyo suicidal may gala ni nga ano, kana. Kana dong, atong balik ko na to, tanawa rin. So mga nakagtanaw sa Facebook, bay tanawa rin ko na kana. Siya. Natunong gina mga igala, diha sa hood. No, sa kotse. Tawa. Sige dong, padayon. Pagkahog, bay, nakabantay ang driver nga nay object bugat na kuan siyang ni action pa siya swerve. Likayan pa unta niya mga igsoon. Saan pagbalikay nimo ana dito manggikas babaw. So unsay sala gyapon si driver, unsa may buhaton na ro si driver bay? Butangan na naman tay side mirror, na po tay above mirror dapat. Lagi. Dili man mga igalas pag disrespect sa namatay ha, patay gina mga igsoon. Pero ang atong gidatan-aw diri bay, it's unfair, no? Dili sa makatarunganon para sa driver nga wa may gala kahibaw ko say na hitabo sa kalibutan ni agi lang diha. Maybe nagdali. Maybe may gala na ikaw na transaction kanila ka good. No? And then all of a sudden, no? Diha may gala makurat ka na lang kini natagak sa imong atubangan kini lukso agi ka sa LRT. Og sa imong paningkamot nga di maligsan, imong giswerve kamay. Natural na nga response eh. Natural nga response na pag driver ka. Natural na nga response. Pag nasentro ni mo, iswerve ni mo na, mga katropa, sa pagbamasin nga, unta di ma. Kuan. Sa karon, without any intention, may gala, nga mo patay tao. Okay, kanang krimen mga gala na magsugod ba na sa intent. Nagsugod na sa intent, bay.
No? Mogod na subayon, no? Aron matawag kang guilty of the crime. Nanas intent. Dalitan karon mga nang kawatan sa gobyerno may gala. Pwede din na sila moingon nga, wala na ko tuyo ang nangawat ko, na kuan lang ko ato, nadala lang ko sa kwarta. Los me. Diba? Nagsugod na sa intensyon. Oh, muna. Oh. Nagsugod na sa intent mga higala. Munang inigpapili palang daan nila mga higala, eleksyon, pangutan-an na sila. Kaya mga politiko, unsa may imong intensyon? Mangawat ka o manerbisyo ka? May ning kahibaw midaan? Pangutan na taan na sunod eleksyon mga higala sa mga mudagan. Magbutang taan na, please lang, state your intention. Para di na mi mahasol. Kahibaw na midaan unsay dangatan namo kung ikaw mudaog. Unsa man ka, mangawat ka o mutabang ka sa gobyerno? So balikan ako ni isgutanan mga higala. Di ba? O ikaw karoy kabanay, butan ako, ikaw ay parente aning namatay. Pakasadon ba nimo ang driver bay nga wa gyud in tao'y hanaw, igo ra ni Agnes Karsada, nilukso imong kabanay gikas babaw. Who would expect di ay? Nga diha man day mo paingon sa imuha. Unya karon di ba og ikaw po karon mga higala driver, butang nato ikaw karoy driver. Di ba maglain imong kalibutan, di ba maglain imong buot mga higala og unfair para sa imuha? Nga wala gyud kay mga higala any intent to do that. Niagi ka lang, giluksuhan ka bagay igsuon, ikaw karoy mapriso. Reckless imprudence resulting to homicide. Well, sangad-tungad to, kining kasuha mga higala, maabsuelto magyud si ani. Whether we like it or not mga igsuon. Maabsuelto man si ani sa ako ha. Sa ako na mga higalang civilian understanding. O dili ni mga higala as kuan na di man ta abogado. Sa ako lang civilian appreciation na higalas panghitabo. Maabsuelto gyapon nga naman. Unas tanan mga higala, wa ko intent eh. Yung kaduha na video mapakita. Na mga dashboard, na mga mapakita nga video. Nga wa jud ko'y kaalam-alam ano. No? Di na ko intensyon nga ligsa ng inyong kuan diha. Pero mo nay piro. Nay piro mga katropa. Tungod alang balaura mo agi kog priso. Nya, may kaning, sabi nimo may galang paningkamot, wa ka nalang bigit og bisan sa mga binuang mga igsoon, no? Wa gani ka napatawag sa purok, wa gani ka nakiha may gala bisag sa purok na lang. Wa gyud ka masumuni bisag barangay mga higala, no? Kay naglikay gyud kag kasamok, di gyud ka gustong mahugawan may gala imong records imong pangan. Unya karon mapriso ka lag kalit mga higala kay naay gatangga sa dalan. With all due respect mga higalas namatay. Mapriso kalagkalit mga higala, gumikan kinay mga tao nga na problema silang kaugalingon ug wa na pugngan mga higala. Ngay ko sumilabot in tao nimo nga naama sa kaugalingon problema. Diba? Pero panahon na siguro. Namay naga-reforma ani bay. Pero basig panahon na nga balikan na ko nato ng ato ang penal code, no? Eh naaman na diyan na nasulod man guna diya bay nga pag kinabuhi na kuan, unsa kay mahimo makasuhan gyud ka. Kasi pwede nato na mga higala nga lantawon. Oh, pananglitan lang ha. Kana mga nang gidrive mga higala nga way mga lisensya. Risgo man gyud na kay man nakahibaw mga higala usa man ay hanaw sa karsada. Oh. Kana nang gidrive mga higala nga naa man toy lisensya pero gay kay ulo, nagtungod sa kagaya silang ulo mga higala nagtuo sila di na mabuak mga higala inig bahaybol. Dili sila manggi-helmet bay. Ni simba ko na ay mga kabilinggan na dalan maunsa ba maligsan makalso ng ulo may gala buak. Di siyempre ikaw karon kay 10 wheelers ang imong dala badi luoy ka. Oh. Bakuti ka badi. Pero di mo sala in taon. Kisa may mutuyo og ligis og tao. Isa man nimo nang hubog man to. Kadagag higayon ni ana mga igsoon. Oh. Di ba? Usa na akong uyuan diha mga higala. Driver diri sa Bukidnon. Dirito sa may kuan yata. Asa kaning Busko. Oh, taga Valencia man to sila. No, diri sa Busko. Ining humayan. Asukaran, tubuhan. Asukaran na mahinon. Dunay ubog mga higala. Klaro gyud kayo, bisag asang ang gulutan aon, maoy ni bangga sa ilang 10-wheelers. Hubog. Agoy kay kuan man di ito, Jeep.
Kining bag-urang ni pasarjep og engineer. Civil. Pagkadakuas na bayran dong kay kuya magay kwintada kay namatay man. Nya engineer na. Kwintahon man og pila mga igalay posibleng mahimong kontrata aning tawhanan ning engineer man unta nya naligsa ana. Basig maapil pa to sa corruption. Dako kay nabayaran ng agawon may gala sa akong uyuan. No, dako kay nabayaran ay. Kay kuya magkwintada. No. Engineer ni sa matag tuig maka-project ni kuan 1 million panalitan maka-project ni 1 million iyang ginansa sa katuig. Unya mabuhi nig 60 katuig. Patay ka na 60 million pero no. Mo nang musod ang korte mga higala kung naay mga ingon ni ana. No mo nang musod ang korte. Sabdan man na nato mga katropa pero sayano nato may gala og sibilya natong panabot. Pananglitan karon wa gyud kay nag-drive ka lang diha mga higala imong sakyanan o para sa na mga dagkong truck may luoy ba ni mga driver? Panginabuhi sabihin na nila. Nag-drive ka ng dakong truck katropa and then here comes duna mga higalay hubog nagmotor mubangga sa imong sakyanan syempre. No, natural. Pisat yun na may gala. Dako-dako ano. Oh. Karon, kisa may mapriso? Ikaw. Pero sa atong pananaw, kisa may sadaanan to? Oh, klaro ba ya, ha? Oh. Motor. Oh. Pero nganong siya may gipriso? Patay man. O sila ito, hubog. Buanga. Grabe ni mong amping. No, grabe ni mong amping sa dalan, mga higala. Kaya tuay hubog, imas ka. Luoy kayo. Bullseye! Bullseye! Pastilan. So dapat mga igsoon, nanatay balaod ba nga mag-appreciate po kuan ba? Dili lang pod motorista ang hanukan tanan nga pag ikaw nakabangga, gimikan kay namatay to. Ikaw na dayon mga higalay manubag, tanahon pod na. Kay tuyo nagpaligis-ligis. Wa kay kala, wa ang taong ka mga higalay sala. No? Kadagha mga higala na hitabo diha nga nagparking ra. Oh, kakusog sa dagan mga higala sa uban. Nakabangga dito sa na-parking o nadautan. Giblame mga higala to nadautan. Oh, gituyo bago nila ng madaot na. No, di ba? O ni dapat mga higala tutukan, LTO. Oh. Magreporma ta ni dili ka sige ra mamog panakop. Sige na mo panakop anang kuan ambot ato ang nasod may gala dito kog Japan wa may LTO. No? Dito ko mga gala Japan wa may magsigig harang checkpoint kasayang aning karsada oy. Para sa ning atong mga karsada may gala lapad kaayo. Na checkpoint daghan. Kay para kuno mapugan ang daotan, daghan magyapog daotan. Ha? Di ba? Mo sugot pa siguro ko mga galag. Wala na checkpoint. Pero daghang kamera. Maura man gyapon istorya ha. Tipid patas tao. Wala na itigbantay mga galag traffic regulation. Oh, pero na daghang kamera. Pag musupak ka diha, wala na dili na hulaton nga mag-renew ka padadang kas korte na kay kaso diri. Tubangan eh. Pwede man tingali na. Municipal court. Na may mga municipal court. Oh, mo na mo padala sa imong sukos order. Oy, imuha ning plaka o nakabutang diri ni supak sa speed limit sa city. Atubang diri. Oh, atubang diri sulbara na imong kaso. Kaso gyud. Tan-awon ta may galak kay mo nagibuhat sa ubang nasod. Tanawa, disiplina sila. Atuan diri. Sige lang bay. Kuan ka na hagip kas kamera. Inig-renew na nimo na atubangon. Hulat pa kang renew. Ay, nagulat og renew. Sa nga na nga ba maagi ba? Wa na LTO ba? Tinuod na. Kung nga na to ba maagi, mag no contact apprehension ta? Kay, syempre, matrace man gug ka. Labi na ng mga naka-QR code na ng mga sakyanan. Kita kas kamera, uy, may renew ni. Pwede ka mga igal harangon. Diha, nakapwede harangon. Oh, mapugos kang renew. Pugos kang renew diha. Ano naman, kamera, wala to oh. Pero delikado man gud sa Pilipinas, bay. Butangan nimo kamera, kawaton kamera. Alas 8:11 na mga igalantag na sa tubag pa na kumaduman.
Commercial sa Tadong.